Nahinom daw mo atong LGBTQ member nga si Sir or Ma'am Jude Bacalso. Oo, katong taga Cebu day. Katong taga Cebu ha. Kay na-update ana Radyoman Sa Erin. update Kay tayo. pasakahan Abi. siya og 5 kakaso. Kinsa po napasaka kaso? Ang waiter. Di Ngayon, pa kaulawan. Ay, Ngayon, murag yun hitabo. ay siguro naagi nagpaluyo ato day, murag naagi siguro ay kana bitaw nag-awhag ni antong waiter nga barugi ang imong katungod. Ana, imong katungod gyud. Ayaw tugod. Pangita gustisya. Kana, 'di ba? Mao gyud na Radyoman Erin. Actually, para lang sa impormasyon sa uban no nga ang iyang atubangon nga mga kaso mao ang unjust vexation, grave scandal, grave coercion, grave threats ug slight illegal detention. Di basta-basta no kining illegal detention murag bugat-bugat ni although nga slight bag ka kasama. Pero bugat-bugat ni pero katong mga papakauaw bagya kasama murag medyo gaan-gaan ra to. Pero kining illegal detention murag bugat-bugat ni. Yun. O, para basin nakalimot na ang mga listeners nato kung kinsa si Sir Jude Bacalso kana tong nahitabo nung nagkaon siya sa usa ka restaurant, sa usa ka mall sa Cebu. Nagbike lang siya. That was July 21. Nagbike lang sa usa ka word day abing ha. Gitawag siya og sir. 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 Nya pagtawag niya sir, Kaya di siya gusto mapatawag og sir. Ma'am. mama daw dapat. Ma'am dapat. So, gipatindog niya og kapinduha ka oras. Comment pa ni Ramon Mojado, siya mauna ron. Lesson learned na nimo, sir or ma'am. Kinahanglan na gyud nimo usbon ang imong kinaiya. Sa mga kuan pod, mga mahuyang nato diyang naminaw ron. Ay pod kayo mo palabi. Yung palabi kay remember your right ends when the right of others begin. Ingon pa si Orly Mep siya sa wakas nakabot na gyud ang hustisya. Maayo na lang daw nga somehow ang waiter ni duso gyud ba. Kaya na pag uban Radyoman Erin labi na katong mga dili gyud kaayo arangan sa kinabuhi kanang moingon na ayo na lang kay syempre ang sa hunahuna daghan pag bayaran ng attorney ana ba nang god but siguro napoy nagtabang sa waiter, we don't know the story behind no kung unsay nahitabo basta mao to daghan napoy niingon day nga mayo ganang file og kaso kay para nga na-leverage ang katong waiter. Kay ang kaso og bakig ariglo dako gyud ang ariglo. Kana gyud. Napay comment din si Mark Tesorio, siya apili og illegal standing ovation. O daghan gyud kayo basta mga inani nga mga balita Radyoman Erin kay daghan gyud. Pero napoy nag-comment din si Sir Oliver Saguban na siya. Hindi tama ang ginawa ni Sir Bacalso pero wala namang nasaktan sa pangyayari. Hindi naman kailangan umabot sa husgado. Pag-usapan ng masinsinan, lahat tayo nagkakamali, maging mapagpatawad tayo. Buti pasabot ana niya ariglo. Ariglo na lang. Arigluhin na lang ninyo kung pwede masturyahan, mahimo inana. Actually, Radyoman Erin nagdako gyud ko no nga kanang inana ba nga kung pwede lang masturyahan, kung pwede ra sorry, inana good. Murag sa ko ang self ba kung mahimo, di na kinahanglan gyud mo taas. But as I grow old, na-realize pud na ako nga there are things na kinahanglan pud gyud nimo ipaglaban. Tulad ng inyong pagmamahalan, Charis. Di ba? Kanang ginaingon gud nila nga you fight for your justice inana and basta hunahuna nimo nga murag nayataka na gyud maayo ang imong katungod. Yes, inana. Secret dress. This is also a wake-up call no sama sa gingon ni Radyoman Erin. Of course, ginarespeto namo ang katungod sa mga LGBTQ but I believe daghan pod pipila pod ka mga LGBTQ member ang wala na iuyon sa gibuhat pod ni Sir or Ma'am Jude Bacalso nga kana lagi kanang murag na palabi ba kay actually sa United States of America dito dapita katong sa mga grabe gud kaayo ang SOGI bill kanang ana dito sa amo sa London dito di ba taga dito baya nana god so kana muragang sa ilaha is kailangan yun nimo na ipaglaban ni Nana God. But here in this country, labi na diri sa, Philippines nga, sagad, Katoliko, Kristiyano, inana, dili pa kaayo open sa mga yun ana nga mga hisgutanan. So, kinahanglan po yun mga kasama nga kato, magrespetuhay,
At the same time, pwede man gud to radyo man erina. Gistorya niya tong waiter, pero di lang pud paabot og 2 hours. Bitaw, no? 'Di ba? Dili Grabe lang po, unta ato pud kadugay.